Isip pagpahugot sa seguridad usa ka pampublikong tulunghaan sa Gensan ang nagmuntar og walk-through scanner. Kini humana kadawat og online threat sa milabay nga bulan. Ani report. Giseryoso gayud sa General Santos City SPED Integrated School ang hulga nga ilang nadawat online ni adtong miaging bulan. Busa mas gipahugta nila ang seguridad sa tulunghaan. Nagbutang sila og walk-through scanner nga nagkantidad og kapin 100,000 pesos nga gipalit gamit ang ilang MOE kon monthly operating expenses. We put up this to ensure na lahat ng papasok dito sa SPED Integrated School ay ma-check, wala silang dalang mga harmful na materials that could harm our learners. Also with our teacher. Una kini gipalit, nagpahigayon og meeting ang tulunghaan tali mga ginikanan sa mga estudyante ug nauyunan nila kini. Okay sa akong scanner, pabor po. Safety sa mga parents na wala gyud makasulod diri ba. Sa pagsulod sa gate sa school campus, i-manual check ang mga bag ug muagi ang nagdala sa maong bag sa walk-through scanner. Gawas niini, naga-roving sub ang security guard palibot sa school campus kauban ng SPTA kon School Parent Teacher Association matag karon og unya. Samtang anaasab ang presensya sa kapulisan sa gawas ug sa sulod sa maong tulunghaan. Sumala sa tulunghaan, ginaasikaso na sab nila ang dugang security protocol nga ipatuman kung asa mo gamit na og QR code school ID kung asa sa pagsulod sa mga estudyante pwedeng mahibal-an dayon sa mga ginikanan kung nagsulod gayud ilang mga anak sa eskwelahan. We are working now with our RFID ID na meron siyang QR code. As they pass through the gate, gagamitin po yun nila para makapasok. And then automatically malalaman namin kung sino po yung pumasok na learner. And at the same time, malalaman kaagad ng mga parents nila na kung pumasok ang bata or wala. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.